Maglibog yun ko ni Nanay Lula. Uy, di ko kasabot niya. Ingon siya ganiha, dili siya retarded. Nga karon retarded na sad. Retarded yun si Nanay Lula, no? Di lagi retarded Nanay Jinjin GP. Pero, retarded lang sa Nanay Jinjin ron. Nay, uy, naglibog na ko. Ano na, gusto na. Ayaw na mapaglaki sana. Mag-rosaryo man ka, ta. Ato na sudan. Ikay lid sa rosaryo, ha? Jinjin. Ana, sige na. Kibaw, di ay si Nanay Lula. Sige, ikay lid sa rosaryo. Sige na, magsurado. Rosaryo na ka. Dali na. Tudluin ako sunod, Lula, ha? Ako na lang. Tudlo ni mo, GP. Kabaon naman ko, Rosary. O, Nay, tudluin niya ako, Nay, ha? O, tudloan jud lagi tika, promise. Lola, unsa gani karon misteryo, Lola? Kalipay. Kalipay. Parihan jud ato nagrosary, Lola. Na. Misteryo dayron sa kalipay. Minga jud, Lola, no. Misteryo karon sa kalipay. Pariha atong anak GP ba? Misteryo pud sa kalipay, Lola, no. Kanang I'm sure, Lola, mugawas jud to anak Shane Pearl tulong nga misteryo sa kalipay. Pariha GP gawas dayon gina magrosary na ta para gawas dayon to baby ni Shane Pearl. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Pwede sa mama, oy. Di ana lagi turon, Shane. Ato na sa buhaton. Nena sabay. Bisay tani, oy. Shane, gusto na mo na anak si pamalikas kunubi? Makatungog ng bibi sa imong tiyan. Hupos ganina ni mo? Diha ka, oy. Makadungog di ang bata na pamastihan. Makadungog lagi, Shane. Ang uban maganing ngabdos, ilang ganang storyahan ilang tiyan para makadungog ang bata. Makalagot bata, oy. Pantuson ka jud ko. Mugawas na lang unta. Pantuson pamanta, oy. Ikaw bagoy nang ingon ng anak. Tanan naglibor ni agi anang pareha sa dimo. Ang uban magali tagsak kasimana pa. Usa kasi nga na mag-labor. Mamatay na tingay ko, anak. Yan na si mama eh. Oh, niya pa na kaya mo sa may labi? Ma, di mo ba siya gusto wista sa labor room? Ano man? Bili ko dito, maoy. Murag mo kuryente ang ilang pag-labor dito. Murag mo takod ko silang pagtingit. Oh, unsa man ka, anak? Mamawala ka na ka sa ato. Tingnan, di pa ka mga anak. Oh, unsa man? Gipangagian ka na? Ang hirap ko diri na kay Mayo kay nay doktor. Kung magkinaon sana, dali ra. Ay! Ano sa mo? Ang bisik! Kalagot ba ni bataa, oy? Ayaw, anak, Shane. Makatagam, Jud, ma. Di na Jud ko mausap, ani. Oo, di na mausap. Kausa na lang. Emel, Silver, Ay. Uy, Pa. Oh. Kaya mo ba isultihan si Papa? Ako magitawagan sa papa, gipabaw lang ako pero ako nagdahom na mo ni siya. pag-ampo lang, Shimper. Ano maganda ka? Hindi dali mo po ganun. Maugit, pre. Di gilalim. Mao mag-ampo kita. Atong isandig ang tanan sa kay Tasan. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao ni Jesus, ang anak sa Dios. Amahan namo maanaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang galan namo sa matag adlaw,
ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon, pasaylo kami sa mga nagkasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoan luwasa kami sa dalutan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambong kaming makasasala, karon ug sa oras na aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iambong kaming makasasala, karon ug sa oras na aming ikamatay. Amen. Relax. Relax lang, Elmer. Manganak na lagi rin si Schaefer. Marie, natural lang na batiyo sa kamahanan ni Bari. Ma, pa, taon na si Shane sa delivery room. Unya, atod ka bang ko na dunggan nga tingog sa bagong taon na bata? Marie, tingin na ba sila? Basta anak mo nung retubana. Ay, ba't Jesus pa panganak? Sindugan ang wakit ni ini. Ang inahan mo sindur ini. Pero, hindi ka mo toong. Ora, superstition. Sige pre. Muato na ako sa chapel. Mag-aampo ko para kang Schaefer. Ipaibaw na ako sa Diyos nga. Ipasaylo na ako si Schaefer sa iyang pagkaritubada. Tabi na inyo pre. Sige ma. Salamat ma. Sige dong. Tama lagi ko. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong taluoy. O Maria, di panangkon nga walay sala, Iambo mo kami, hanidangot kami. maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhig kinatamis, ikaw ang amglaoman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami mga highinginlan nga mga anak ni Eva, nagapanubaw kami ni walog nga luhaan, dan among mag-alampo. Ilingit mo kanamo ang imong matang maluluyon, ug kung ubos na kining paghiniling, ipakita kanamo ang imong maluluyong anak nga si Jesus. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis Birhen Maria. Inahan na santo sa Diyos, iampo mo kami, ay mo kaming kakos pagdaan. Sa kanya sa Kristo. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa